Split decision ang mga Pinoy kung hisgutan ang pagbotar sa mga kandidato nga adunay political dynasty. Matud sa baguhang survey sa Pulse Asia kagahapon. Matud sa survey nga 34% sa 1,800 ka mga respondents ang miingon nga walay bati sa political dynasties ug daw mubotar sila sa mga kandidato nga gikan sa political families. Samtang 32% ang miingon nga dili sila mubotar sa mga kandidatong adunay anak, asawa o bana, igsuon o mga ginikanan nga kanhi o kasamtangang anaa sa katungdaanan sa gobyerno. 34% lang ang undecided. Ang political dynasty nahimong usa sa mga isyong gidiskusyonan ato sa unang presidential debate didto sa Cagayan de Oro ni adtong Domingo. Sa 5 ka mga presidential aspirants, si Vice President Jejomar Binay ang dunay kapamilyang nagtrabaho sa gobyerno sama sa iyang anak nga si Senadora Nancy Binay, Makati City 2nd District Representative Marlene Abigail Binay ug ang gidismiss nga si Makati Mayor Jejomar Erwin Binay Jr. Ato sa debate, gidepensahan ni Binay ang issue ug miingon nga ang mga qualified candidates dili angayang kuhaan sa katungod nga modagan. Hilabi na og gipili usab sila sa katawhan. Ang national survey gipahigayon ni adtong January 24 to 28.